Unlimited bakuna gisa sa IATF sa dakbayan sa Talisay, Minglanilla ug Syudad Sanaga. Apan mag-agad kini sa gidaghanon sa maandam nga master list. Ang report ni Femery Dumabo. Sa pakiginabi ni Mayor Samsam Gulyas kang General Mel Feliciano, IATF Deputy Chief Implementer for the Visayas. Gisaad niini nga hatagan sa tanang gikinahanglang bakuna ang mga dakbayan sa Talisay, Naga ug lungsod sa Minglanilla. Subay niini gitutukan karon sa dakbayan uban sa Talisay City Health Office ug sa mga opisyal sa barangay ang paghimo og talaan alang sa mga mulupyo nga naa sa A3 priority group kon person with comorbidities, lakip na usabang sa mga senior citizen nga gustong magpabakuna. Ang gisabutan dito, hatagan kag vaccine sa imuhang master list. Ang gusto nila mag house to house na, but mo na namong gipangbuhat karon. House to house ang mga senior, ang mga persons with comorbidities kung gusto ba sila magpa-vaccinate. Abagan sa Project Balik Buhay ang dakbayan na ron makabukas og dugang vaccination site. Makigalayo ng IATF sa DepEd aron motabang sa pag-encode sa mga magpabakuna. Kaya maabot naman ito katong i-purchase yun nila sa national government. So when that arrives, we will be ready to open additional sites. Samtang ang DOH na usabang mupili kung si kinsa sa mga talisaynon nga naa sa master list ang bakunahan sa Pfizer. Samtang niabot ng dugang 2,000 nga doses sa AstraZeneca nga maunay gisugdan sa paggamit karon sa vaccination site sa Lagtang Gym. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.